Inaintapan bulahan ka. Di gadong ora ang bulahan. Praise God. Ato ang i-welcome ang presensya sa Ginoo. So palakpakan natin buhay ng Diyos. Actually, dili sayo pang ato ang paghatag sa bersikulo. Psalms 119, ang nabasa is 165. But ang atuag yung verse 162 sa ibabaw. Psalms 119 Japon and verse 162. Pagkabulahan ko tungod sa imong mga saad, sama kabulahan yato nakakaplag og dagko bahandik. So atong kininggi taytulan o bulahan ang tao nga anaa sa kamot sa Ginoo. O bulahan ang tao nga nakakaplag sa Ginoo. Nang bulahan kayo ta. Amen. Muna atong title karon, bulahan ang tao nga naa sa kamot sa Ginoo. Unang-una, nganong gitawag taong bulahan? Tungod kay matud pa nini, bulahan ko tungod sa imong mga saad. So, ang tao di ay nga naa sa kamot sa Ginoo, makaplagan niya ang mga saad sa Ginoo. Nya kung makaplagan nimo nako ang mga saad sa Ginoo, makayong ka nga, wow Lord, thank you. Ako di ay pinakabulahan sa tibo kalibutan. Kay ang saad sa Ginoo diri gisgutan, makapabulahan nato kung makaplagan nato. Apan makaplagan lamang nimo nako kung kita naa sa Ginoo. Sa una, wala ta nakakaplag sa mga saad sa Dios, so wala pa sa Ginoo. Apan karon nga naa sa Ginoo, daghan kayong saad nga atong nakaplagan. Kabalo pa ka ang mga saad sa Ginoo, daghan kayo. Gani niyon sa Psalms 34 verse 18. Doon ang Ginoo sa mga samaran ug kasing-kasing. So dako na kayo ng saad sa Ginoo nga doon dai siya sa mga samaran diha. Ikaw ako kung dunay panahon nga nasama nimo kasing-kasing sa mga kasakitan, iabot sa imong kinabuhi, problema, pagsulay, kawalan doon. Apan ni saad ang Dios nga doon siya sa mga samaran ug kasing-kasing. Og lagmit hinuon ni mga tawo nga magsigi og hilak-hilak tungod sa problema o kasakit nga ilang nasinati. Mao niya mga tao nga dagko kayo panalangin nga moabot. Ako ta diha? Hala, sa to pa kapila mga kapanahon nga naghilak-hilak sa imong pagpangalagad. Taga di ba? Dili na maihap. Naghilak ka kay uban dili mo tuon nimo. Naghilak ka kay ang uban isaway ka, nag-goal ka kay daghan kayo may down kanimo kay ibali na kag laing relihiyon. Apan kana mahinungdanon kayo nang naay kasub-anan ta. Mahinungdanon kayo kay ang saad sa Dios duol siya sa mga samaran o kasing-kasing. Gani dunay mga example sa Biblia diha nga sila sagad nagahilak-hilak sila, agi sila og daghang kasugo. Apan sa unahan silang kinabuhi, sila ang dagko panalangin nga dawat sa Ginoo. Tagad mo example kinsa ng mga tawana. Si Hana. Gahilak-hilak si Hana. Gawa siya ay anak. Ngayang bana si Elkana. Gahilak-hilak siya. Kaya wala siya makaanak. So sige siya matong templo, maghilak siya. And then, ihatag sa Ginoo si Prophet Samuel. Dako na kayo ng bulahan nga nakaanak siya o propeta. Amen? Dako na kayo ng bulahan ni Hana nga ang pinakauna niyang anak nag-alagad sa Ginoo, propeta. O dili ra kay propeta ang gihatag sa Ginoo. Ang kanhi nga di siya makaanak, gidungagan sa Ginoo si propeta Samuel og laing 5 ka anak, which is unom na sila tanan. Di ba? Apan unang-una nakahilak-hilak siya na. Ang iyang gipangayo na unta makaanak siya bisag usara. Gidungagan si Ginoo og 5. Amen. Kung nagkahilak-hilak karon sa imong gipangayo, kay wa pa ni abot. Sagdi lang magkahima-hima ka ikaw ako.
Kay kung dili ka muhunong sa pagpangayo sa manihana, kanang imong ipangayo nga usara, tungagan pa na og laing lima sa Ginoo. Basta mo saling lang kasaad sa Dios. Kay niyon dire sa Psalms 119 verse 162, bulahan ko tungod sa mga saad mo, Ginoo. Amen. Munang bulahan ka karon nga nakadungog ining saad sa Dios. In Matthew chapter 5 verse 4, bulahan ka mong nagsubo kay lipayon ka mo sa Dios. Di ba tanawan ang mga nawang sa imong kapag subuan? Bukat kayo gidala. Tanawa pagod? May ihan imong taon na imong kat gidala sa iyang nawo. Sagdi laman, praise God, praise the Lord. Nga naay nahitabo nga kabukato nato. Kay kung walay pagsubo, walay mulipay nimo. Nindot kayo nang nagsubo ta, si Lord ang milipay nato. Amen? Kaysa nagsubo ta nga muadto ta atong mga kalipayan nga sukwahi sa kabuton sa Ginoo. Pero nindot dahil ning pagsubo nga ang Dios mo'y mulipay nimo tungod sa iyang mga saad. Muna nga ang Dios naghatag nato kabulahanan kay makaplaga nato ang iyang mga saad. Kani mga saad sa Dios, di ba? Kung saaran gani kag higugman nimo, kilig na gani ka kayo. Umura ga untol-untol na mo kasing-kasing sulod. Makarelate dahil ano yung utas na. Umura ga untol-untol mo kasing-kasing sulod, makabati na gani kag saan. No? Dili kunti ka biyaan, kunti ka pasagdan. Ikaw ra gyud daw mawala ang lahat. Kung mawala bukas kung kinabuhi. Ya ikaw kung namati, mawala na yun. Ang Ginoo mo'y musaad, dala pag yung paglipay. Lipayon yung kasi mga saad. Gisayanan ka nagsubo, tao ya dool siya. Gisayanan ka nagsubo, ta siya may mulipay. O, nindot kayo na nga nagpuputas saad sa Dios. Munang bulahan nila ang tao, nga naas kamon sa Ginoo, kay makaplagan niya ang mga saad. Nga wala na ito nakaplagi sa una. So karon, yun sa mata niya pagpakasama. Katubang nakakaplag niya. Yun sa tayo pagpakasama, isa. Sama kabulahan niya itong nakakaplag o dagkong bandi. So atong isigutan gining duha ka punto diris sama tas nakakaplag o dagkong bandi. Bulahan daw kita kayo. Miingon ang Matthew 13 verse 44. Kung mabasa niyo sa iyong Biblia diya. Nga ang paghari sa Dios sama sa usa ka bandi nga gilubong sa usa ka uma. Okay? Sampingay na siya sa gilubong nga bandi o gitaguan nga bandi. Ang paghari daw sa Dios sama sa usa ka bandi nga gilubong sa usa ka uma. Nakalutan sa usa ka tawo, matud pa niya, nakalutan sa usa ka tawo o gitagunan kini niya pag-usap. Sa sumpay niyo siya o hilabihan niya kalipay. Amen ang mga tadya? Hilabihan niya kalipay. O tungod niya na nilakaw siya o gibaligya niya ang tanan niya katigayunan o mibalik o gipalit niya ang uma. Allah is God. More than in Psalms 119 verse 162. Sama kabulahan ta. Kung natas ka mo sa Ginoo, sama ta kabulahan sa usa ka tawo nga nakaplag og dagko kayong bandi. Kabalo isa tong uma, mauna ang ginharian sa Dios. Sugulahan kay ta nga nakakaplag tas ginharian sa Dios. Amen. Unya sa maong uma na ay gilubong diha nga bahandi nga pilihan kayo kabalo kinsa pa ng bahandi diha? Si Kristo na. Si Kristo. Di ba ang usa ka tawo ni nakalutan niya ang bahandi, gitapunan niya pabalik. Wala niya kalkala ang mga bahandi o gidala dito sa ilaha nga dili ra ibaligya ang iyang katigayunan. Wala. Kung dili, gitabunan niya pagbalik ang mga bahandi and dayon, tungod sa iyang hinabihan ang kalipay, niuli siya o nakadecide siya nga ako na lang ibaligya ning tanan akong kabtangan. Kunya balikan ko itong umaha.
kay noa ay dako kayong bahandi dito ako kaplagan. Di ba pwede man yang aswaton tong bahandi nga dili ra ibaligya ton katigayunan? Pwede. Ngano man nakakala ko niya murag kamuti ba? Gusto na kalot og kamuti. Di ba lipay ng mga kayo nakakaplag ang unod, imo manggiday ng kuhaon, pero lahi siya nga pagkatao. Pagkakaplag niya, gitabunan pagbalik. Dayon, may decision nga ang tanang katigayunan, ibaligyan lang na ako Nga naman, katong bahandi maoy nakasatisfy niya. Sa pagkakita pa lang niya igsoon, nga nakalutan niya mong bahandi, na ay nitungha ng kalipay siya kasing-kasing, nga wala niya na sinati, sa kadaghan niya ang kaptangan. Amen? Kaning mga tao nga naas kamot sa Ginoo, bulahan yun. Bulahan. Bisan wala kay dagko kayong kaptangan, apan matingala ka nga naadyo kay kalipay. Naadyo kay kalipay sa imong kasing-kasing nga wala ana mga dato. Wala anang daghag truck, wala anang daghag tubo, wala anang daghan kayong sakyanan. Bulahan ka nga naakas kamot sa Ginoo. Bulahan ka nga kakaplag ka ni Kristo. Matod pas Jeremiah 29:13, makaplagan ko ninyo kung kinasingkasing ang iyong pagpangita. Amen? Makaplagan nato ang Diyos kung kinasingkasing daw ang atong pagpangita. Grabe, Jeremiah 29:13. Muna nga, ang ato din kabulahanan, naa sa Diyos ang lahat. Muna nakaanak ko nga, nasa iyo ang lahat, Lord. Kay this coming October, hallelujah. This coming October, aduna invitation from Manila. Nga kaming mga ordained pastor, makabisita mi sa Manila. Praise God. Amen. Tublapagan ang tungkol ng Diyos. Praise God. Pagka itong Manila, nung nindot kayo na magsakay ka sa ire, nga lahi ang mukliti. No? Na ako'y tula anak. Nindot kayo na magsakay ka sa ire, nga lahi ang mukliti. Nindot kayo na maabot kag Manila, nga puno kas pagpapala. Hallelujah. Unang salamat sa Ginoo kay nagpuput bis yang saan pastura kami joy ikumta na mo masal sa Dios. So wala siya ng wala siya biyak, wala man niya pasagdi daghan kay mga saan nga mga experience sa Ginoo nga wala na mo na experience sa una. Gani karong hapon, hallelujah. Karong na pong hapon. Pastor's wife po yung sila para matubi sa Pulang Bato. Karong alas 2. Kauban sa atong tulo na mong kauban. Kahapon nga ikan sa Manila. So katong mga pastor ordained pastor nga ilang mga asawa, so mga ligo na merong hapon na nang gitawag og Pulang Bato. Sa may nagato diag Pulang Bato. Kanang unod nga Pulang Bato. Okay? Karon pagkuan batuhan ang pula gyud. So guys, saged kulaman Lord kay diri sa Santiago sige kulang mitanaw ng itong. Bato ako pasabot ha. Bato dili tao. Daghang itong diring bato. So una pa ko ana makatanaw kung tanaw ng pula ba gyud. Ang bato. Kunya patod pa sa ilahang sulti-sulti nga butinuwa bubuka ni. Nga kung sulfur na siya, ya init. Ay pagkainit, dili siya butang. Ya maligo dito at spring. Maligo na ako dito, kung naa kay mga kagig, o hamis ka. O ang imong nawong, na ay mga gansang-gansang ba? O action daw hamis. Ko, ragaan ako nga, samot na may ani bastura ngayon na. Wa mami gansang-gansang. Daga na bukuyog sa kira kay naaman tay kami nga sa to. Nabi tay kami nga overnight sa Sagbang Valencia. Praise God. So may experience na to ang mga ipasalig sa Ginoo mga saan niya na to. Amen.
So, dili ta magpakawala sa paglawom diri si pamilya kay naatas kamot sa Ginoo. Unsa may nidangat nimo karon? O unsa may mga nangagi nimo kasilatian, problema, kagulanan? Dili na diya buto. Ihatag na o gipasinati ta, gipaagi ta ana. Kay pasabot mga signboard na siya. Para pag kanang mato ka dumigiti, nga na signboard nga ato pag sanusi na signboard nga 7 kilometers na lang or 15 pa na before ka maabot sa Dumaguete. Naibutangan niya ang signboard. Aron ma-remind ka nga, doon na lang dahil Dumaguete. Ang mga problema, mga pagsulay, o mga kasakitan, nga niya sa itong kinabuhi, mga signboard siya. Yan sa may sunod na signboard na siya, nga duol. Duol na nimo maabuti ang mga panalangin nga iandam sa Ginoo. Amen? Nga naman kay si Job, napuno sa signboard. Job ba? Napuno si Job ang signboard. Sa Manilor, puro mga signboard na ako makita. Signboard na nawala akong anak. Signboard na akong mahayupan, gikawat. Sa Manilor, puro signboard. Pag abot sa unahan in Job chapter 42. Ituyo raman na itong mga signboard ng mga kalisdanan ni Job. Kay para idubli ang yang blessing. Amen? Munang, ayaw ka problema ng signboard ni mo karon. Ingnan namin tapadagan kag signboard. Dagan kag signboard, yun siya. Kung yun siya, dagan. Ingna nga daghan kag kaming panalangin. Bulahan na siya. Kung ikaw ay ipangutana, ingna po, na jutay ra. Kung jutay po ang panalangin. Muna nga, bulahan ta, nga natas Ginoo, kaya naman, ang kusog na ihatag sa Ginoo, ang espiritu nga niya nato, nga nagkontrol sa tuwa, igo na kana, nga makalahutay tas tanang mga problema, pagsulay, nga yapos itong ginabuhay. Actually, di na ito kaya sa itong kaugalingon. Pero kay naaman tas kamon sa Ginoo, naaman ang Espiritu Santo sa ato ang kasing-kasing, Christ is enough. Amen? Nga makalahutay ta. Amen, kato mga naay problema diha. Okay, isa itong kamot nga naghan, giantos diha. Christ is enough. Kung makaplaganin mo si Kristo, ang usa ka tawo nga nakakaplag sa mga bahandi, wa siya nagpanuko. Wa siya nagpanuko. Ibaligya ko na. Naaraday dito ang satisfaction. Diba? Duha ka opsyon sa usa ka tawo nga nakakaplag atong bahandi. Either aswaton niya ang bahandi o dalon dito sa kauban sa katigayunan. Or either dili ra niya ibaligya ang katigayunan o iya pong dumdumon ang uma. Balik duhaon niya ba? Nara dito ang bahati, dulong-dumdumon niya, nara po ang katigayunan dito. Duha ka po, kanya dalon. Apan ang gusto sa Diyos, dili duha. Usa. That's why ang usa ka tawo naka-decide, usa na lang yun ako ako na lang yun ang baligya na diha. Kanang bang, ako na lang yun ang biyaan. Kay kani, nga bahandi si Kristo, mo ni ako unahon. O sadyang giuna niya. Katong bahandi ang nakaplagan niya. Mautoy nagdugang sa uban pa kabtangan nga nawala niya. Amen? Kung si Job daghang nawala niya, apan wala siya ni-give up. Usay nawala ni Job, mas i-times 2 pa si Ginoo. Nga naman, kay nakakaplag sa aning bahandi. Naa niya ang Ginoo, naa niya ang Diyos. Muna kung naaday nato ang Diyos, halos tanan nakaplagan nato. Amen? Halos tanan nga kabulanan makaplagan ni Muna. Ang usa ka tawo nganong nga gibaligya niya. Nganong gibaligya niya ang katigayunan? Kay gusto siya nga mapalit tong mga umakay na adito ang bandi. Gusto siya nga walay duha-duha. Matod pas Mateo 11:6. 11:6 ba? Yan siya, bulahan kadtong nagtuo kanako sa walay pagduha-duha. Amen. Bulahan ang nagtuo kanako nga wala magduha-duha. So ang usa ka tawo nga nagkaplag sa bandi, why duha-duha? Ako na ning i-give up. Sama po ni nato karon.
nga nakakaplag ka ni Kristo, wa ka nagpanuko sa pag-give up sa imong mga daang patutuo. Mga katigayunan na to sa una, mga patutuo nga daan. Di ba? Pagkakaplag nimo nako ni Kristo, wa ka nagpanuko. Nasabtan ako ang pulong sa Dios. Natudluan ko sa pulong sa Dios. Nganong magpabilin ko ini? Ako ning ibaligya, ako ning hawanon sa akong ginabuhi. Kay si Kristo may akong batunan, kay siya ang tinuod nga bandi. Amen? O ikaduha nga punto igsoon, dili lang kay mga saad sa Dios ang imong makaplagan kung naakas ka mo sa Ginoo. Ikaduha, makaplagan nimo ang pagkuntinto kung naakas ka mo sa Ginoo. Kaya ang usa ka tawo na kuntinto siya. Grabe no, us kamog bahandi. Us kamog bahandi ang daghan niyang katigayunan, nakaako siya baligya ano man kay naa siya pagkuntinto aning usa ka buok bahandi. Kung naalitas Ginoo, nata ni Kristo, mabato na nato ang pagkakuntinto. Kaya ang mga dato, walay Kristo, dili nimo makita ang pagkuntinto. Kay bisan pa og magmilyon na sila kada adlaw ang ilang abot. Gres Negros na amang inanunggan na to nga gamilyon niya ang ade. Ang usa ka adlaw gamilyon na. Apan makita nato nga walay kuntinto. Gusto pa gunang tibok ni Diyos maya. Grabe. Di ba? Apan, kita nga naas Ginoo. Isa, pili niyo mga kung itipukan dyan. Wala kay balay sa piano. Di ba? Bisan, wala. Wala kayo nakita nga dagko ng mga kaptangan. Apan, na ay pagkuntinto din sunod. Amen? Jadi si pamilya na kuntinto batag. Kuntinto na ta sa Ginoo. Christ is enough. Ikatulong nga punto. Ang usa ka tawo ngano ging ibaligya niya katong iya katigayunan ug muadto siya atong umaha niyang paliton. Ngano man para magsugod sa bag-ong kinabuhi. So ikatulong punto, kung naretas ka mo sa Ginoo, makaplagan nimo ang pagkabag-o sa imong kinabuhi. Nakabantay kasi mong kinabuhi nga naanak karon sa Ginoo, naadyo pagkabag-o. Unsa guni anong ganahan jud kong simba? Ano jud ganahan kong adto simbahan sa una pagkatulanan ako ay. Sa una madaog ra ko sa labanan. Payo may sa nayo tapad. Bisika na kasi natin taani ikaw kako. Kana magtinapol ta apan naakas Ginoo. Konsensya ka nga dili ka kadto sa iyang templo. Amen. Sana nagpasabot na ang Espiritu sa Ginoo na animong nato. So kay naman ta sa Ginoo, bulahan sa tawag pinakabulahan. Ina nang tapat ka kaya ako'y pinakabulahan. Pinakabulahan ka, smile niya. Smile. Smile. Okay, smile. Praise the Lord. Napalakpakan na itong mga guys. Hallelujah. Iya ang tanong lugimaya kung wala pa yung Ginoo sa itong kinabuhi. Dili ta magpabilin kita nga sulupon. Pagkainaya mga saad, may payong tas Ginoo. Amen? Last nga verse, Philippians 3:7 up to 8. Niyon sa Apostol Pablo. Apan kaniadto ang akong giisip nga bililhon. Mato pa na Apostol Pablo. Apan kadtong giisip ko kaniadto nga bililhon kayo karon gipakawala na nakoy bili. Yan si Pablo ana, Philippians 3:7. Kato giisip daw kaniadto nga bililhon karon wala na ako nag-iisip nga bililhon. Amen ang mga diha. In verse 8 niyo siya ubisan pa niya nga katong bilihon ako sa una, katong isip akong bilihon sa una, wala na kinay bilin ako karon tungod sa gihatag nga kahibalo ni Kristo Jesus nga mao akong Ginoo. Siya ang labaw kabililhon. Amen. Si Pablo mingon, si Kristo ang labaw kabililhon. O bato pa niya sa sumpay. O tungod kaniya gisalikway ko ang tanan. O gipakawalay bili ang tanan. O gipakasamag basura ang tanan.
aron lang maangkon ko si Kristo. Amen? Ikaw na o ako nga katong nakakaplag sa bahandi, nakakalot sa bahandi. Ikaw o karon nakakalot sa bahandi si Kristo. Busa nining kabuntagon igsoon unsa may imuhang sagubangon sa unahan. Ang kusog, bisag unsa nga sugubangon nato sa unahan. Ang kusog ug ang espiritu nga niya kanato enough na nga makalabang ka sa bisan unsa nga problema. Enough na nga naatay Kristo nga makalabang ta bisan unsa ang hagit sa kinabuhi nato. Amen. Munang God bless JTC family.